Naglalis tunga sa kalsada sa Dato Abing Street, Barangay Kalinan, Poblasyon, Davao City, kining duha ka mga lalaki pasado las 5 kagahapon sa hapon. Nakita sa video nga gitulak ni ining lalaki ang lalaking nakaitom og t-shirt. Natumba sa kalsada ang lalaking nakaitom. Gisulayan og uwang sa mga tao ang duha ka mga lalaking nag-away. Sa laing anggulo sa video, makita nga nahagba na sa kalsada ang lalaking nanulak sa lalaking nakaitom og t-shirt ug gikulata ang nahagba. Gibira sa mga tao nga naa sa lugar atol sa panghitabo ang lalaking nangulata. Migawas sa investigasyon sa Kalinan Police Station nga driver sa tricycle ug iyang pasahero ang nagsumbagay niining higayuna. Nalupig ang driver nga nakahiyagom ug bunog sa nawong. Gil ang driver nga si alias Hasim, 44 anyos, residente sa Abayon Subdivision, Kalinan, ug pasahero nga si alias Ryan, 42 anyos, mag-uuma nga taga Maragusan, Davao de Oro. Ang root cause nila is wala lang sila kanang about religion daw. Wala lang kasi nabot sa ilang mga prinsipyo siguro. Wala ng prinsipyo sa isa. Ang driver mag-is brother Islam. So ang isa Katoliko. Nasayran sa mga pulis nga nakainom ang pasahero og nagistorya mahitungod sa reliyosong butang ngadto sa driver diyang nagkainitay og yunhan og dapat ang tricycle driver nga misangko sa sinumpagay. Giangkon sa suspect nga nakainom siya niadtong tungura. Kuyog sa pasahero ang iyang minor de edad nga babaeng anak diyang nahitabo ang insidente. Pagsakay na pilikab na may mga istorya nila kay ang driver ug akong anak tapad gud mi, front mi. Ako nag-ana ra pug katong dayon na uganan, ug ako sa anak. Wala man kasi nabot sa istorya ba. Muto nga nalaim pug ko, ningon lang ko nga yunong na lang pilikab, nga naog lang mi. Muto pag hunong, nga naog mi sa akong anak. Naog po ng driver. Pag naog sa driver, lisod man pug kayo ug ako magpauna na, akong tila to hubag pa kay akong arthritis. Na ang iyang pag naog niya na may kasuko, siyempre dili gyud siya mag-istorya karon sa kuwato. Nagi siya buhaton sa kuha. Moto nga nato nakita magituto nga natula ko nahayang man jud ko ato. Moto pagbangon ako dito na siya naka kuan na buhatan ako kusog. Pero sumala sa Kalinan PNP, giangkon sa anak sa pasahero nga wala siya gibastos sa driver. Sukwahi sa pahayag samahan nga gibastos ang iyang dalagitang anak sa tricycle driver. Nagsugod lang matud pa ang init nga sitwasyon sa topic sa relihiyon. Islam ang driver ug Katoliko ang pasahero. Porma sa paglingkod isang driver, ang papa sa tunga, ang anak sa gilid. Then so dili po nato pwedeng paminawon tuuhan dahil itong sa papa. So atong ipa-interview yung anak sa WCD. Kaya mga na pa sa mga sensitibo sa WCD ginato na kaya di po sa tuwa lalaki, babae, mag-isod na sa muang po anak. So atong WCD, according to sa atong WCD, pangutanan na po siya kung tinuod bang allege siyang papa nagibasa siyang anak. Ingon man siya nga nagsiling wala daw siya negative na nabastos. Matud sa Kalinan Police, desidido ang driver nga mopasaka og kasong physical injury batok sa pasahero nga iyang nakasumbagay nga napriso na karon. Sumala sa suspect, andam siya nga mangayo og pasaylo sa iyang nadapatan nga driver ug hangyoon nga makig-areglo. Andam sab niyang abagahon ang danyos nga iyang nabuhat ngadto sa driver. Muhangyo ko siya nga napsaylong ko niya kung na may mga danyos siya. Siyempre dili man gyud ako malilong nga naman yung obligasyon sa danyos siyang parte siyang lawas. Kaya na padugaan man ako gito yan dire, di ba? Dire mito yung tama. Now, mukuhan ko sa iyang mga danyos, muhangyo jud ko siya ug mga ipugog ko sa ilo. Gisulayan pa sa news team nga makuhaan og pahayag ang nagrabyadong driver. Apan wala pa kini igkita. Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.